Padayon ang pagpahugot sa seguridad sa mga tunghaan sa lakbayan sa Subo, subay sa nahitabong pagpamusil kaniadto sa Tacloban City ug karong bag-o lang sa Zamboanga City. Dili lang mga pampublikong tunghaan, kundi lakip na ang mga pribadong eskwelahan ang gihigpitan sa pagbantay sa mga otoridad pinaagi sa pagpalig-on sa ilang koordinasyon. Gitutukan usab ang isyu nga naglambigit sa mental health sa mga bata uban ang mga administrador sa mga tunghaan ug sa mga magtutudlo ug mga ginikanan. Dili matud pa ang ayan nga mukumpiyansa bisan kun adunay mga metal detector. Gikinahanglan nga susihon ang mga dala sa mga tinunan pasulod sa ilang eskwelahan. Atong gipadayon ato ang mga security measures na gisugdan nato kaniadto pa sa katupang sa first na primero nga insidente. Gikan niadto nagpahigayon na tag-istrikto na pagpatuman sa seguridad sa tanan mga tunghaan.